si Nanay Basing na pod ni sa akong channel og si Baby Love. Good morning. Good morning. Sayo minamata kay ako maligo ko sa kay mang pahinlo ko sa ang tiil, magpa-pedicure ko, manicure. Sakit na kaadyo ang kuko ni ukab ni nga na nagang kuko na ni kang ingron alabyan ang sakitan. Si Baby Love pod giubo man di sa ni siya maligo ron kay ang hiluton. Sila na dyan namon. Ama umana. Ganawag ang Baby Love Blue. Pwede isang mama kay nag-eskwela pa mag isang mama. Mauli rong Domingo pohon. No, nana ato bang? Baby Love. Ang hilot-hiloton siya guys kay ubo. At kasi init siya. Ay hiloton. Naga ko guys maligo ko kay naim mo rin maghinlos ang kuko, labing sakitan na pag ang kuko. Kana bitong klases kuko nga kuan na mo inga na bitaw sa ukab arang sakita man og di mahinluan ha. Nay abi na kuwan adto kang halakaw ka adto milkir kuwan mana man adto. Asa Alicia? Kuwan ka doon nila. Tindahan mami ba? Nakatulog to. Hilantan siya guys. Diya mag-vlogger pagkat madako na ka na. Ang apo si Baby Love katugon pa. Mahadlot mas kwartog si Jara isa. Nakalipat. Nakikita pa kung amang pamahaw. Magdang agar kong itlog. Nga, maram na kanunay mong pamahaw. Itlog, gatas ug kape. O Quaker Oats. Si Baby Love mo ka Quaker Oats. Nay, wala niya. Sige guys, kay magluto pa ko. Maligo po ko, ini ko magluto. Kaya na guys, suman ako manicure. Pagkikas. Wala na ipakita ninyo pag hinlo guys, kay labing sakita ng pinilakila ko pag hinlo. Nag-uunon ko guys ang kabalita ko nga hindi ka man kunog election. Lockdown ako na pwede na mag face to face o dadyon anza wala na papitahian guys. Patay na pa namang bitag ani kay wala naman piman patahi. Karon dihan tayo na patahi kay pang uniform sa maundang dai pud kuan kay mag lockdown naman. Di na ko ka kwarta din guys. Sige na lamang ko. Ansa na buhatan din yung bahay. Dawa may apanganan kay way makwarta. Nabi yung paita. Gani pa ng bana guys. Sige lang maghigda na ang kuanin mo. Ang ipagkuanin so guys. Manahitsura sang bana. Magsigil maghigda. Tiguang na lagi. Sa gagakpo ko tiguang na. Sa di ko kumukita. Kaya wala na yung magpatahi. Patay na gamang bitag.
daghan na ba may mga apo, unang kabuka mga apo, ag upat suportado sa inahan, ag duha wa may tawi trabaho binahan, ag amahan to man Saudi nga wa pa makauli ang pera. Pero nagpahindro ko sa kuko guys, kay labing sakitan na naging nakhila ko sa kasakit. Ang picture ng gantiil. Hilo na guys na. Pero ang sa ano ng klase sa kuko nga na kuan man, nalingi naman. Dito sa ilalim, marang dako mag-ingrown na kuha dito. Muna yung sitwasyon sa ang kuko guys. Oh. Kanawag ang bukay so. Parang ng puti. Oh, ayun tawi kapalit o tina. Ng puti oh. Nasaan na nina tiguang ng gazid. Sa una si Gianni ng tina o kanang brown. Karon blondie ang hangi tina sa una. Karon mo nang sana niya. Wa na ay asikaso ang gahong buhok ko, gahong panagway wa na. Sa una mga ibro ko. Ya. Magpaputi ko sa naong karon wa na. Ito nagnaong dagan nagtawom tong sa iyang i-apply din eh. Wa na pa'y kwarta ipalit og ipang-apply kay wa na may tahiyon. Minsan na may makwartahan na mo. Magsige na lang po pangguna din sa mong tao nga ang tinanam mo palidya. Aron nga makakaan may gulay. Magsalig na lang ang suporta sa mong mga anak. Kay wa may may kwartahan. Dagang mga anak ko wa pa'y maadyong pangita. Si Edgar to Saudi wa pa makauli. Agahang makjud po to Cebu. Wa ang taon pa'y pangitang maadyo. Driver siya pero wa po kaadyo makadrive. Kaya mag-lockdown naman ang mga kuan unsaon naman na tanan ng mga negosyo piktado. Dahil declared pa na nila nga nanapay kuan, nanapay virus. Ang mga tiguang na di na makalakaw, di na makagawa sa katungway mga vaksin. Pareho na mga wami magpa-vaksin. Na siya guys ning ang kahimtang diri madala magnay anak na maluoy una ay mga tao nga malumong kasing-kasing nga bisan og mo tan-aw ra sa akong mga vlog mo subscribe kay aron nga makatabang pud sa akong mga vlog. Labing gawan na din na guys, natanawang na guys. Kay mag-lockdown na po, dyan sa na may ang pangitain taon. Pero ang ibalita ninyo guys, third guys, ang tulay sa luway, nahugmo, na upat ka tao nga namatay, dadaghan pang pila to kabuok ang survivor, murag 24, nahugmo ang tulay, kay gabok na, sa gitulagi, kuanan gyapon gi paagian gyapon na agian og dump truck nga bugat kaadso mao tong nibigay na ang tulay luoy laman in taon ag naapil adtong disgrasya madyo gani gahong anakon nga bagong niabot gikan sa Dubai nga igo pa jud sila nakatabog sa tulay mao po'y pagka hugmo swerte sila guys. May kaluyan sila sa Ginoo. Mo lagi na nga kita mamudyo taning kalibutan. Labi ang paita. Guway Ginoo sa tang kasing-kasing. Mao to guys, ang vlog karong adlaw April
April 30 kuno ron guys. Sabado. April 30, 2022. Ano yung vlog karon? Hinauton ta guys sa inyo kung i-subscribe. Palihog ko guys kay wa pag din taon katuli ni nga hang vlog wa pa ko ka sweldo, wa pa pud maabot agahang Google AdSense. Nagbuhat lagi ko sa Google AdSense guys nga moabot nga magpatudlo kong Florami bulana bunsaan to kay nigabot ko no dadto naman ko na fill up pa og sa di nirarapod sa cellphone ako i-fill up sa pag-apply mao na nga inigabot to mo ato ko sila ka Florami buhulana amiga man mi ana duol ra man pud diri sa amo mga patabang ko ni salamat guys sa inyong pagtan-aw.